dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw nining turang karon ano sabkini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing ang mga dapit kaninyo o magapanghinaut nga kamong tanan karon na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan nakapaluna o nakamo sa kalagsik sa inyong mga panglawas din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga paghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master Ricaramo sa mga pagpamatod sumala sa nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga igamit kini dili para supakon ang Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit no. Labi na sa mga chapter president mo'y nag-abaga o aduna sila giabaga giangkon nga radio station para mabati kini sa ilang dapit nga diha sila nagangkon sa radio station. Kumusta kaninyo mga kaigsunan o ilabi na usab sa kinatibuk-an diri sa PBCM compound sa kanunay nilang pagsunod o pagsuporta sa atong programa. Kumusta kaninyo no mga membro sa PBCM nga hugot lang yun nga nagbarong sa gibilin ni Master nga mao gina ang atong pagtulunan. O dili usab nato kalimtan sa tanan nga mga kaigsunan nga adunay obligasyon nato para sa pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction nga padayon kana gyapon nga atong giatimano. O sa mga kaigsunan diri sa dapit sa Balingasag no nga sa pag-angkon niya na sa presidente sa Women's Madam Gaga. O kang Brother Jerry Idkila, kumusta brother diri sa dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta sa tanan diri dapit sa Taguluan no? O atong matimbaya gyapon ang kauban nato karon sa sulod sa studio Brother Felipe Manlod ang chapter president sa Bato Plaridel, uban kang Brother Harley Luod nga vice president o kang Orlan Jaime nga vice president usab o sa kang Brother Eric Camos usa sa kauban nga ministro diri sa maong studio. Karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kayong tanan mga kaigsunan? Kiniusap ang inyong alagad, Brother RG Patak. O ngayon tungura ako sa makiguban kaninyo ning taknaa aron sa pagtuon nining programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O aros pa padayon magpaila pang kawang ministro o ebanghelista. Sa gihapon mga igsoon kaninyo karon ako makiguban ni mga lista Brother Hernaldo Pipe akong mga mainiton o kinasing-kasing nga mga pagpangumusta o pagpanimbaya sa tanan labi na sa atong igsoon dinhi nahimutang sa nasalaban Santa Ana Taguluan Misamis Oriental Brad Albert Oliverio uban sa imong pamilya. Kumusta? O nini karon ihatag ko kumusta pagpaila sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta o mayong pagpataling usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinaagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 39 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado ug aduna usab matag adlang Domingo sa inyong pagpatalingog. Kumusta kaninyong tanan karon nga nagapaminaw nining orasa o nining maong sibihan o bisan pa nagalantaw kamo sa atong Facebook Live o sa YouTube, kumusta kaninyong tanan? Sa tanang mga kaigsunan sa PBCM, dili nato pagkalimutan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29. Busa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami dinhi sa sibihan sa Power Radio. Duha ka hugna mga kaigsunan matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalingog. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion.
live sa Facebook ang programa mga kaigsunan o gitagaan kini kinabuhi sa itong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dever Saba o usab ang GRM Auto Motorcycle Parts Trading din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tipaminawan din sa Hingoog City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlang Domingo din sa Railbait Radio alas 6 ngadto sa Las City ang takna sa Kabuntagon mga kaigsunan. Tagaan kini kinabuhi sa atong Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug usab ang Chapter President Sister Avelina Quisimondo ug ang kaubang ministro Brother Mario Warlito Chabit ug ang GRM Auto Motorcycle Parts Trading. Atong kumusta ang ato ang PBC Legal Counsel, kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion. O nitong gusto magkurangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Ato sab nga gikumusta ang ato ang PBCM program listener o watcher nga nagasunod ka muna sa itong programa din sa Puro 4 Danao, Hasaan, Misamis Oriental. Kumusta ka nimo brother Juanito Bacala ug sa imong pamilya. Usab ang mga bagong basahon, mga official nga mga bagong basahon sa PBCM, makita na sa screen mga kaigsunan kung glantaw kamo sa itong Facebook o kuha na kamo og mga kopya niini. Available sa atong central office din sa PBCM compound San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Aron sa pagkisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Ron, mo kini sa atong pagdala karon, Brad Hernan, Brad RJ, mo kini nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM ug unya magtukod og iyang pundok. Part 7 na kini, series sa number 1 up to 6. Pero sa dili pa nato ipadayon, Brad Ron, ato sang pangamustahon ang mga nagapangutan na kanato, Brethren, nga magtagad lamang sila sa atong mga pagtubag kay dili makawang ang ilang gipangita sa atong mga pagtubag sa ilang mga komento o mga pangutana man. Reverend, mao ni ang mga pangalan sa mga nagaparangat sa mga pangutana. Maglantaw kamo sa atong screen, makita nato ang mga nagapaminaw. Mao kini ang mga pangalan. Una dinhi mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Ang ikaduha mao si Lance Orais, ang ikatulo mao si Sweet Car. Ang ikaupat mao si Boy Ortiga, ang ikalima mao si Constancio Tansyong Novo, ug ang ikalima mao si Jumong Tandag, Surigao del Sur. O kumusta kaninyo nga nagapadangat sa inyong mga pangutana, sundi lang ang programa o mabati ninyo ang tubag dinhi sa inyong mga pangutana pinagis pagpamati sa sibihan sa RPN DXKO sa matag adlaw Domingo sa oras alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gaponon. Balik kita sa atong uluhan sa maong tema karon nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM unya magtukod og iyang pundok. Pero sa dili pa ato sang pamation, Brethren, ang atong gikumpos nga gibase sa ebanghelyo ni Master o sa mga nakasulat sa Biblia nga gitawag og ang kabaguhan. Mao kini ang uluhan sa maong awit, Brethren, nga atong gikumpos. Ato ibabate. Sa Israel, ikaw matarong man, kay kami nahibilin nga usa ka salin, nga nakagawa singunin adlaw. Ani akaron kami aniya sa imong atubangan, sa among pagkamakasasala. Kay walay makatindog sa imong atubangan tungod nini. Kay kami mga ulipon, bisan pa ni Ana,
Bisaya ka namo sa among pagkaulipon, kung dili nagatag ka namo sa mahigugmaon nga kalolot, sa mata sa mga hari sa Parusiya. Sa paghatag ka namo ug bag-ong kinabuhi, sa pagpatindog sa balay sa among Dios, ug sa pag-ayo sa mga nangaguba ni Ana, ug sa paghatag ka namo ug usa ka kuta sa Huda ug sa Jerusalem. Kadto ang kabag-ohan diha sa unang hugna, sa panahon ni Jehova apan sa ikaduhang hugna, sa panahon sa atong Ginoo nga Hesukristo, aduna na usab nga pagbag-o. Busa ko ng tao na kay Kristo, siya pag-unang binuhat ang daan nga mga butang, miagi na tanawa ang mga bagong mga butang, nahi abot na. Apan pag-abot na usab sa ikatulong hugna, sa panahon ang kabag-oan pag-alagad dili na kay Jehova ug ni Ginoong Hesukristo. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasugoan, mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon. Kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu, ug dili na ilalom sa karaan nga sinulat nga kalagdaan, apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo. Luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon ka nato, ang atoa nga pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bagong kinabuhi, nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo, ug dili sa kanhing pagkinabuhi, nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasugoan, mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon. Kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi
sa pundok sa PBCM. Ang katumanan mao si Divine Master Tomas. Eyohenyo, Señor. Okay no, atong nabati ang maanindot nga awit o sa ato karong pagtuon, Brethren, nga kung magpamatuod kita kung doon na may atong tubagon o doon na may mga nagapangutana o magbuhat man ta sa pagpasabot, ang gihatag ni Master isip atong baruganan nga dili gyud ta magdugang og pagpamatuod sa mga nakasulat sa Biblia og magkulang, Brethren. O hain ang prueba nini, Brethren. Rin ang atong basihanan, prinsipyo nga gitudlo ni Master kung kita manubag sa mga pangutana o magapadayag sa atong doktrina gamit ang balaang kasulatan, dili kita magdugang o di ta magkulang sa mga nakasulat niini. Mabasa kini sa Biblia nga Seventh Adventist Church, una diri mao ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Ang ikaduha mao ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, ang ikatulo mao ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, ang ikaupat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ug ang ikalima mao ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19. Atong ipabasa sa kaubang ministro Reverend ang usa sa teksto nga akong gi-mention nga dili kita magdugang og dili kita magkulang sa mga nakasulat. Brad Hernan, palihog pagbasa. Okay mo kini Bradron, dinhi sa Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mousab gikan ini. Busa matin-aw, Brethren, Brad Hernan, Brad RJ, nga ang atong basihanan nga kung magpamatuod ta, kung maghanay ta sa pagpasabot, kung doon na may atong tubagon, nga ang gisugo ni Master nato nga nakasulat sa Biblia nga sa pagpamatod nga dili ginato pagadugangan o pagakunhuran kung unsa man ang mga nakasulat nga sugo sa Dios nga ipabuhat nato sa pagpamatod. O sa atong gihisgutan nga uluhan, no, nga tawagon ba ni Divine Master og yawa ang mubulag sa PBCM unya magtukod og iyang pundok, part 7, series gikan sa number 1 up to 6. Tungod kay ang pamatuod nga atong gihimuan karon base kini sa doktrina ni Master nga gibase dinhi sa sulod sa pagtulunan sa PBCM. Tungod kay sa pag-ingon nato lugar kung doon na may ngalan nato kawatan og tulisan o gisgutan og yawa kadtong mubulag sa pagtulunan nga sa PBCM nga magtukod og pundok binasi sa ebanghelyo ni Master. O tungod yana nagreklamo kining atong kauban sa una nga si Hermenes Macarayo ug si Danilo Nakwa. Tungod kay naglain naman sila sa pagtukod sa ilang pagtulunan. Atong i-display ang pagtulunan diin nagreklamo sila kay ato kunong giusab ni sumbong sila diri sa kauluhan sa Metro Manila sa sumbong nyo aksyon agad sa UNTV, no, og makita nato nga mo ni ilang gireklamo tungod kay ang ilang ngalan sa pagtulunan kon minubo PEDM kon PADM, pero sa kompleto PEDM it's is I nga matod pa. Kanang P stand for Philippine, ang E association, ang D divine, ang E master, ang It's holy, ang Is spirit, ang I incorporated. Doon kay nasayod man kita, Brad Ron, Brad RJ, Brad Hernan, nga kini mga tawanan membro ni sa PBCM. Unya ilang gipadagan, gikuha nila ang ngalan ni Master. Mabitong atong giingnan nga kaabin siya sa una sa pagpamatuod si Hermenes Macarayo. Si Master, ako maning amahan. Di giwali na to nga may katumanan sa Espiritu Santo. Karon nga niundang na siya, walay labot kay kung iyang iwali diha sa ilang pagtulunan nga gibuhat-buhat,
mo nang atong giingnan siya kawatan og tulisan. Busa dili sila o siya mangalan og kawatan og tulisan sa doktrina. Ang iyang iwali mao ang iyang ginikanan nga si Eusebio Macarayo, duha man ay ngalan, Eusebio Cristobal Macarayo. Di bisag kwaon niya ng bal sa Cristobal aron ang mabilin dia Kristo. O niya o ganahan pa siya ipuno niya iyang mama. Busa sa gipakita na mo kay dili man mi muuyon, mo na nga ni upos mi. Ang among pag-upos mo ni ang tawag na mo. Diya kanila. Kay bakakon man. Philippine Association, ang di nga gingon nilag divine, dani na. Ang im gingon nilag master, Macarayo na. Ang its nga giingon nilag huli, heal na. Ang is nga giingon nilag spirit, satanic na. Ang ay igno nila og incorporated, wa gyapon na mausab sa atoang pagpahayag niya na. Busa Philippine Association Dani Macarayo Hill Satanic Incorporated. Gani ato gani usab nga gihatagan gyapon og lain-lain nga paghatag nato tungod kay niupos tas ilang baruganan. Ang atong gisgutan na pud ang P, ang sa atoa na pulos, ang I awatiro, kanang D Danilo, kanang I Macarayo, niyang it's Hill, ang I Satanic Incorporated. Munang niingon ta nga pulos awatiro Danilo Macarayo Hill Satanic Incorporated. Busa Reverend, wala masayop kita sa paghatag og lain nga pangalan o kahulugan sa ilang pundok base sa gisulti ni Master nga ang tanang mubulag sa PBCM iya kana sa yawa or satana. So sakto nga atong gihubad nga naa diha ang Hill Satanic kay iya man sa yawa. Unya ang ato pong pag-ilis sa Philippine nga pulos unya ang awatiro na gyapon si Dani og si Macarayo kay ila man ang giingon nga si Master kuno nagtukod di man ta motuo kay sila may magtutukod ana busa mabasa ang ilang pangalan Dani og Macarayo na gyapon ang Hill Satanic Incorporated. Tungod kay matud pa ni Master pag mubulag sa PBCM iya man siyawa anya nganong ningon tag pulos awatiro tungod kay ang doktrina sa PBCM ilang giawat og gibutang sa ilang pundok mo nung atong ginganlan sila kawatan og tulisan kay ang ilang doktrina sa padim doktrina kana sa PBCM. Busa sa binag-o po brethren, atong gisgutan nga ang P pulos, ang I awatiro, unya kanang D Danilo, unya kanang I Macarayo, unya ang H gitawag nato og haskang sundugiro kanang is na ba na satanic haskang sundugiro in town mo nang giingon nato pulos awatiro Danilo Macarayo haskang sundugiro in town. Makita nato mga mahal namong tigpaminaw. Mo na lagi kasakit Reverend pero kung nasakit man mo amo man lang gisulti ang propesya ni Master mahitungod kaninyo nga kanang yung pundok dili iya sa Dios kun dili iya sa yawa. Gani ang atong magtutudlo Brad Hernan, Brad RJ nagbilin gyud nga kinsay pamation sa gibilin nga mensahe ni Master Brad RJ. Kang kinsa daw pamation nga magwawali ang kining PADM o ang PBCM. Ang PBCM lang Reverend ang gitugon ni Master Reverend. O ang puriba niya na atong pamation mga mahal namong tigpaminaw ang gibilin ni Master nga istorya busa kini ang nagpriba nga wala gyud og sa dama pa ni gustong mo dama pero baboy ang resulta. Nga naman waylo na ang PADM sa ginhawa ni Master. Base sa gisulti ni Master nga gibilin niya ka message niya atong patalingugan. Sunod na, wala na ilain ka. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang rally lang sa BBCM. Ang tao maminaw. Kahit ang tagadasdaton, kayang tagwali, meron mau ang dobiya. Kahit wala magwali ang BBCM, walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong, kayang tagwali, walang doon. Pwede. Ito na. Kahit ang BBCM, gagaitan sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang BBCM, ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro. Ibuok sa kalibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Kaya inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Matinaw Reverend ang atong nabati sa pahayag sa magtutudlo nga iyang gibilin nga kung ang tao maminaw sa mga magwawali wa gid gimension ang ngalan sa PADM kun dili matud pa ni Master
Tinuod na walay lain kuno nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod, ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw. Kaya ang paggagamiton sa mga magwalis PBCM nagaukab sa mga Biblia o mga referensya. Nakita nato ang tugon ni Master. Unya kay tugon ni Master, nganong napamay inyo? Mo na nga, kung nagisgot mi og yawa, base sa doktrina ni Master, tungod kay, doon na kita'y gitawag og basahon, Brother Nano. Nga, kining gitawag og, na imo, Brother Zeno, kining gitawag og mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Gani, makita nato, nga naay pangalan ni Danilo Nakwao, pagpuriba, Brother, nga kini nga basahon, napahayag kini dili giapas nga gikontra nato sila. Wa pa sila maglain, Brother. Gisulti na ni Master ingon nga Biblia sa atong panahon kini. Og makita gani nato ang pagkasugod lugar dinhi pag-imprinta, Brother, no? Tinuod nga na First printing. October 10, 2014 unya napahigayon ang unang pag-imprenta niini dinhi sa printed by Shailani Computer Services. Reverend no dinhi sa San Antonio saan Misamis Oriental. Nagini Shailani anak kini ni Danilo Nakwa nga naspadim diin sa paghimo nini sa pagsulat nimo nini Reverend katimbang nimo si Mr. Nakwa. Unya sa niini nga maong basahon sa kapitulo 4 bersikulo 56 palihog pagbasa, Brad RJ, ang gitugon ni Master o ang nakapahayag dinhi ingon nga atong Biblia sa panahon sa Espiritu Santo unsay tugon ni Master o gipahibalo. Mabasa na ito, Reverend. Nagaingon, kung ang panahon haduol na, daghan na niya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Kini mga pagpanglingla, kaugdahan kini siyawa. Pagbantay, basin mataral ka, basin mataral ikaw. Gunit sa sidsid sa akong karsunis, aron magkakuyog ta. Busa matinaw base sa ebanghelyo ni Master nga nakatala na sa atong gitawag og basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao ingon nga atong Biblia sa atong kapanahonan gisulti na daan ni Master. Kung ang panahon haduol na, daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios, ato pa sa sulod sa pagtulon ang PBC Bradron. Ang gimen ini. Ingon pa ni Master, kini mga pagpanglingla kanang mga pundok-pundok lugar. Kini kaugdahan sa yawa. Pagpanglingda kaugdahan kini sa yawa, pagbantay basin mataral ka. Basin mataral ikaw gunit sa sidsid sa akong karsonis aron magkakuyog ta. Sa ato pa, kana di ang pagtukod-tukod og pundok, Bradron. Mungalan di ay si Master og yawa, Bradron. Tinuod. Di matinaw nga kanang ilang gibasihan nga pundok lugar nga ilang gipamatud-an nga naa di ang kaluosan. Sila may nagbase niya na, Bradron. Pero sa base ni Master nga mo'y tinuod nga Master, Bradron. Dili katong ilang gitudlo nga nagpa-master nga gisunlan ko ni Master. Layo ras tinuod. Kay kung si Master ang isulod, nganong makontraman ang gibili ni Master nga istorya. Unya, giingon ka na og yawa, busa diha kita naghingalan, Bradron. Base sa doktrina nga gipakita ni Master. O gayon pa, Bradron, unsaon pa pagtawag ni Master sumala ingon nga atong basahon o Biblia sa kapanahonan sa Espiritu Santo, Bradron. Hain pa ang nganlan ni Master og yawa, Bradron, sa sistema. Okay, Rib, diri gyapon ako basahon, Rib, sa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Ari ko mabasa na Reverend sa chapter 1 verse 269 to 272. Atong basahon. Si Hubito Pantilgan og si Lidonio Pantilgan miduol kang Master kaniadtong tuig 1999 sa may alas 9 ang tagna sa buntag aron magpatambal sa sakit nga Fulgers gangrene ni Silidonio. Naka-sleeveless ang gisulob ni Silidonio busa nakita ni Master ang patik nga gihimo ni Jose Bantugan diha sa lawas ni Silidonio. Naaman lagi kay patik loy pangutana ni Master ngadto kang Silidonio. Tao ko ni Bantugan, Master, tubag ni Silidonio nga napatikan ni Jose Bantugan kaniadtong tuig 1984.
nasuko si master niining tubaga og ningon ngadto kaniya ngadto kang Silidonyo. Yawa to si Bantugan Loy. Makig-indig to sa Dios. So gipahayag ni master mahitungod kang Bantugan nga nakahimo pagpamatik reverend gina ni master o gipahayag ni master nga yawa daw to si Bantugan Loy, makig-indig daw to sa Dios. Busa, kaya nga tong sistema sa pagpamatik ba doon, di man literal nga ipatik. Ganon. Busa, nagbuhat po og patik si Jose Bantugan, unya ginganlan ni master nga yawa to daw si Jose Bantugan, kay matod pa niya, makig-indig to sa Dios, kanang makigkumparar ka o ipariho nimo ang imong kaugalingon sa Dios bradron. Kalakip ka na nga gisgutan nga yawa. Hain pa nga matawag og tawgon ni master og yawa gawas nga magtukod ka og pundok, hain pang matawag og yawa. Kanang magsundog-sundog yapon. Sama sa pagampo nga kun sundog-sundugon. Gibalhin daw ni master ang pagampo. Kay gisakay-sakayan ka na sa yawa, gisundog-sundugan ka na. Hayan ang prueba, Brother Hernan, sumala sa payag sa atong magtutudlo. Ani ari birin sa ato lamang gihapong basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas de Jr. Senior sa chapter 4 verse 100. Nakahibalo ba mo ngano nga hasta kapila usab-usabon ko ang inyong pagampo kay kana gisakay-sakayan na sa mga yawa gisundog-sundugan. Busa matinaw, kung ang paghisgot ni Master og yawa, kanang pagampo kung imo nang awat-awaton, o unsa man nga awaton nimo, nga gisundog-sundugan nimo, gitawag ni Master og yawa, sumala sa nakapayag sa basahon. Ingon nga atong Biblia sa panahon sa Espiritu Santo. O kanang makig-indig ka, gitawag gyapon ni Master og yawa gyapon. Na Teron, mo ni iyang gireklamo ni Makarayo, atong pamation Bradron, Brad Hernan, Brad RJ, nga dinhi sa kauluhan ni adto sila. Kay para isumbong ang pagreklamo nga ato daw silang ginganlan og tulisan og kawatan. Nga mahigit daw 2 taon na ang pagsabi natin sa kanila na magnanakaw at tulisan. Pakinggan natin. Ano po mapanirang captions? Meron pa silang sinabi sa amin na kami raw ay magnanakaw at tulisan. Kami raw ay magnanakaw at tulisan. Ay, naku po, ayun lang. Aha. Yan po ba mga ilay, paulit-ulit po ba? Ilang beses na po ito nangyari, sir? Mahigit 2 taon na po. Napamatian na to, Bradron, nga nagsumbong siya dito kay para mahatagan lugar nga kita, mabutang lugar sa sumbong nga cyber libel, Bradron. Pagkalayo bas gilagputan ni Hermogenes Makarayo og ni Danilo Nakwa, unsa diri sa atong lungsod di ka pwede makasumbong og sa siyudad didto gid nimo dadon o dinhi gyud sa kauluhan dadon og matud pa niya gihisgutan ko sinabihan kuno natin siya Bradron na magnanakaw at tulisan. Itutuo naman, hindi naman kami mag-deny niya na bakit tinatawag namin kayo Hermogenes Makarayo na magnanakaw at tulisan. Pakinggan natin sa dito pa kayo sa Samahang Relihiyon sa PBCM. Nangangaral ka, ang pangangaral natin ang pagpatik tungkol sa pangangaral sa pamamagitan ng pag-iibanghilyo sa Espiritu Santo. Sinabi mo na ang Espiritu Santo nga pagpangaral natin o sa pangangaral natin nagsimula noong 1967. Pakinggan natin. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang
ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Nakita nato og nabati nato, Bradon. Kano sa nagsugod ang pagpamatik o pagwali nato sa Espiritu Santo, Bradon? Siya mismo kini si Macarayo Reverend nga mao nay leader karon sa Padim, iyang gipamatud-an sa diri pa siya sa PBCM nga usa ka magwawali kay mibulag man ni siya sa PBCM. Iyang gipamatud-an nga ang PBCM nagsugod sa Bulaton og pagpamatik sa 1967. Unya gani mao na gisugod ni Master ngadto sa mga misyonaryo og diha pod sa grupo sa mga ibanghilista nga gidumalahan walay lain gimension nga nagdumala ikaw Reverend ang Chief Minister nga regular ang pagwali gyud sa katumanan sa Espiritu Santo nagsugod sa 1967. Na, karon 1967. Unya gipamatud-an niya nga ang pagwali sa Espiritu Santo ani gyud daw sa PBCM. Kay unsaon ang PBCM man may katumanan. Tan-awon na to karon niya inyong patalinghugan. Ang pangutana, ngano nga gitawag kami og Philippine Benevolent Christian Missionaries. Si Master ang nagtukod sa PBCM. Niatong 1967 narestro 1971 sa amo nang gipakita kaganya sa screen sa baylos nga narestro sa Securities and Exchange Commission. Iyon ana ra nga sistema. Ang pagwali sa pagtulon ang PBCM naa ang stand sa dapit sa Espiritu Santo. Asa na himutang dinhi sa Pilipinas. Mao nang gitawag og Philippine tungod kay ang panagna sa Biblia niya nahitumong sa nasod nga Pilipinas nga gitawag og halayong silangan og dinhimulutaw ang mga tao nga sa umalabot nga panahon mahimong usa ka panon magwali sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas dunay mo lugar nga usa ka magbalantay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia lisod pod nga ang iwali dili mao mo lugar nga magbalantay. Busa ang lugar nga magbalantay mao gyud ang Espiritu Santo nga maoy iwali sa mga katawhan nga niha nahimutal sa Pilipinas unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Napangkinggan ninyo mga giliw naming taga-subaybay? Sabi niya nga paano man dito man natutupad sa PBCM ang pangangaral ng Espiritu Santo. Paano man dito man natutupad. Kung gayon, ang katuparan, itong samahan o relihiyon na PBCM na nagsimula sa pangangaral ng pagpatik ng Espiritu Santo noong 1967 o 1967. Ngayon, bakit sinabihan namin sila? Bakit nagsabi tayo sa kanila, brother, na magnanakaw at tulisan? Dahil sa pagtayo na nila sa sarili nilang samahan, nagsisinungaling sila o nagsinungaling na ang nag-udyok daw sa kanila na itayo si Master daw. Ito ang lahat ng mga gawain dito sa PEDM ay nakaangkla sa Espiritu Santo. Dahil hindi namin gagawin kung hindi siya nag-utos sa amin. Kaya nga, si Master daw ang nagpapatayo ng PEDM ayon sa kanila. Kaya nga sinabihan natin na sinungaling at tulisan at magnanakaw. Bakit? Noon sa hindi pa siya nag-fasting, brethren, nang nagpuasa ba? Ang PBCM daw mo'y katumanan sa pagwali sa Santo sa maong tagna. Nadaday tagna, brethren, nga moabot pa sa ilaha, brethren. Sa wala pa siya nagpuasa Reverend nagsulti sa tinuod nga dinhi natuman sa PBCM matud ba niya unsaon man nga dinhi man gyud sa PBCM natuman ang pagwali sa Espiritu Santo nga mao si Master por sa dihang Nagpuasa na. ni hatag ang resulta nga naliso ang ihang saktong pangisip. Gipanuhot na, brethren, ang iyang utok. Ang katumanan daw na ako no sa padim. Gibalhin na. O gibalhin na. Kaya nga sinabihan namin kayo na magnanakaw at tulisan. Isumbong niyo. O, tingnan natin kung hindi ba mapapatunayan namin ang pagnanakaw ninyo at ang pagkatulisan ninyo. Kung sakto man sila pamuot ni duha si Macarayo og si Danny Reverend, dili ni manumbong didto. Naman sila programa sa radyo. Nganong di man ninyo tubagon nga naman mo'y programa nagsunod man ta. Una mo, alas 5 ngadto sa alas 6 matag Sabado, dayon ang BBC alas 6:30 ngadto sa alas 7:30. Nganong iabot pa mong idinyo sa kauluhan kung sakto pa mo kabuot tubaga diha sa inyong programa. Duro hawid-hawid mo Biblia diha, inyong mga babae dinha inyong gipost nga naghawid og Biblia. Nya nag-ingon ang Biblia pag kulangan nimo ang mga nakasulat dungagan o kulangan pud ang bahin sa kinabuhi
lagmit karon makulangan ang inyong bahin sa kinabuhi kay nakasulat sa Biblia na ilang tugi na ay dili pagtugot kung dunay manamas-damas pagsulti daw di na mo makiglang tugi. Sa to magikulangan ninyo mga nakasulat sa Biblia. Unya siya pagyud mismo brethren nga ang pagdawat kuno sa PBCM, ang pagpamimbro mao daw na ang kahingpitan na. Kay kahingpitan na, ba man mubuto pa dito sa inyo aron ang tao maluwas. Way kaluwasan na noy impierno. Mao Yeah. na. Pamation na to ang Okay. iyang gipahayag sa diri pa siya sa PBCM. Sa wa pa panhuti ba? Ang pangutana. Ngano nga gitawag kami og Philippine Benevolent Christian Missionaries. Si Master ang nagtukod sa PBCM. Niadtong 1967 na rehistro 1971 sa amo nang gipakita kaganiya sa screen sa bylaws nga narehistro sa Securities and Exchange Commission. Iyon ana ra nga sistema. Ang pagwali sa pagtulon ang PBCM naa ang stand sa dapit sa Espiritu Santo. Asa na himutang dinhi sa Pilipinas. Mao nang gitawag og Philippine tungod kay ang panagna sa Biblia niya nahitumong sa nasod nga Pilipinas nga gitawag og halayong silangan og dinhimulutaw ang mga tao nga sa umalabot nga panahon mahimong usa ka panon magwali sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas dunay mulugar nga usa ka magbalantay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia lisod pod nga ang iwali dili mao lugar nga magbalantay. Busa ang lugar nga magbalantay mao gyud ang Espiritu Santo nga maoy iwali sa mga katawhan nga niha nahimutal sa Pilipinas unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Nganong giingon nato Brad Ron, Brad Hernan, Brad Adjay nga mao ni ang kahingpitan. Kay niingon man siya ginganlan kunog Philippine Benevolent Christian kanang pilugar Philippine kay dinhi man kuno natuman ang tagna. Di kung natuman ang tagna, dili na tagna katumanan na sa tagna nahingpit na lugar. Na karon pag sumada sus gikawat bitaw nila sila man kunoy katumanan sa nagwali sa pamatik sa Espiritu Santo. Mo nang among gisakaan na ni kabuhi ba? Na epektuhan ang pangisip aning tawanan niya atong pamation. Para pag ibantayog ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Sa katumanan nga among gituuhan padayon diri sa PDM. Divine Master Tomas Dino Sr. Saon man nga mao may katumanan, ha? Mao man gini katumanan musugotag sa dili. Nakita nato unsa man kuno nga mao magyukini katumanan padayon kuno diri sa padim. Si Master kuno kibali naglihok. Kay og di gamiton nila nga si Master naglihok. Nakisamay mo tuwa na. Ang mga bugo pod nga dili mamati. Kay kung mao pa nganong nagbilin man si Master og mensahe nga sa PBCM lang mo nga mga magwali kay may muyagyag sa tibuok nga Pilipinas man o nasod nga diha mamati sa mga magwawali sa PBCM dili man sa padim. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat sa kinatibok ang sunasod. Ang rally lang sa BBCM. Ang tao maminaw. Nakita na to na. Busa ang yawa, brethren, kay gitawag man nagbakakon sumala sa Juan 8:44. Por iso nga si Nikki nga bata ni Hermogenes Macarayo sa dihang natukod na ang padim, brethren, nag-ingon siya nga si Macarayo daw dili kuno mauna si Master dili kuno Gino pero siya founder. Pero gipakgang ni Dani, brethren, atong basahon, brethren, o makapakita na to ang gipang post nila, brethren. Okay, mao ni ang comments ni Nikki anak ni Macarayo, ining founder ug presidente sa Padim Reverend. Batud pa diri si Papa ang founder lugar sa Padim. Pero dili si Papa ang among giilang nga Ginoo kundi si Master. Onya napudayon gi message pud kini si Mel Jimenez Macarayo, igsoon ni Macarayo nga Hermogenes. Ilang conversation dito kang Likri Kapuno Siliana Nere. Matud pa niya wala na ilaing pang katumanan sa Dios Espiritu Santo kundi si Master lang magkinaunsa man ang kalibutan. Unya ni comments ni si Danilo Nawa nakwa di ay tumlos nakwa. Imo sang giawat, brethren, nga atong pakinggan natin si Danilo Nawa taga Novaliches, Quezon City. At si Ginoong Danilo Nawa ng Novaliches, Quezon City. Ang iyang i-comment dito, i-correctionan na Nikki. Correction, Nikki.
imong papa is the president but ang spiritual founder si Master. Siya ang nagsugo. Si Master lugar, ilang gigamit ba? Siya, si Master daw ang nagsugo, nga iparehistro ang PADM. So it's a believe it or not, sa mga dili member sa PEDM, nga nagpadayon, si Master pagpanudlo, pinaagi sa usa ka sudlanan. Doon na gida sudlanan dito daw. Nga iyang gigamit alang sa maong katuyuan. Busa, doon ay sudlanan, bradon, ang ilang gimension ini mao si Alejandro Bandera Jr., bradon. Unya, karon pod, atong nadunggan nga si Macarayo na pod, busa, gisundog-sundog pod lugar niya, pinapilit ang hinapay, aron ingnon ba nga, na master niya. Pero sa tanaw to, siya magkinaunsa, dagway malangyapon ni Macarayo, di man madag, hinapay-hinapay, nga sundog-sundog ba. Unya, ningon din si Danilo Nakwa, kung balikan ta, bradon, iyang giakseptar, katong imong gibasa, bradon, balikan ta. Ang pahayag, koreksyon ni Ki, imong papa is the president, but ang spiritual founder, si Master. Kaya niingom gud si Nikki nga founder daw iyang papa. Dili daw. Founder si Macarayo kay president lang. Pero maorbe na, bradon. Ang president, kung una ka nga nag-establisar, unya, president ang title nimo, founder gyapon na. Kung ikaw naa nagsugod niya na. Unya karon git pamatud-an gid ni Danilo Nakwa nga spiritual founder kuno si Master dinhi sa ilang PADM. Mo na bitong di ta motuo nga atong gitawag ba, brethren, nga Pulos Awatiro Danilo Macarayo haskang Sondogiro in town. Ano ba? Nga Pulos Awatiro na karon atong pamation si Danilo Nakwa. Og ang kuno ni ang founder, ang spiritual founder ning pagpuo pagtulunan nga PDM mao si Divine Master Tomas D. Sr. Ang spiritual founder ning pagpuo pagtulunan nga PDM mao si Divine Master Tomas D. Sr. Ang katuman sa Diyos ng Espiritu Santo nga nagpakatao. Dili ba sa Tagalog pa mga makapal na mukha? Bakit makapal na mukha? Walang hiya ba? Gidala pa nila si Master nga mao daw nagtukod, spiritual founder daw siya diyan na. Dili daw kuno founder si Macarayo. Pero sa nagkinapaya si Macarayo, nagpa-interview sa King FM Radio, makita na to diya sa ubos ang pangalan, makita na to nga si Macarayo founder bar president. Matod pa ni Danilo Nakwa, dili man na siya founder, president lang. Nalilito na kini mga klaseng mga tao, brethren. Bakit? Pakinggan natin ang inibitang hambugiro, brethren. Kayabangan, nagyayabang. Nagyayabang, nakilala na kuno sa buong Pilipinas dahil sa panggagamot. Sabi pa ni Danilo Nakwa, hindi siya founder, si Master ang spiritual founder, pero sa nakalagay sa ubos, sa pangalan, sa baba, sa pangalan ni Hermoines Macarayo, mayroong nakalagay, founder, bar, president. Tingnan natin o pakinggan natin. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM na isa itong relihiyon na ang lahat ng mga membro o lalo na sa mga misyonaryo at mga misyonarya manggamot. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM na isa itong relihiyon na ang lahat ng mga membro o lalo na sa mga misyonaryo at mga misyonarya manggamot. Nakita ninyo mga giliw naming tagapakinig nang susubaybay dito sa palatuntunan sa programa ng PBCM, ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kung balikan natin, i-post natin ba doon para makita ba o mabasa natin na Hermoines Macarayo, founder president. Balikan natin. Okay. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM na isa itong relihiyon na Macarayo, founder president. Nakita ninyo? Di ba nagsisinungaling? Kaya nga, anong tawag namin sa kanila? Sa Diablo, dahil ang Diablo lang ang magsisinungaling. Busa, hindi kami nalilito sa pagbigkas natin sa ating bibig. Bakit tinatawag natin, brethren, na magnanakaw at tulisan at satanas o Diablo? Dahil sa mga kasinungalingan na ginagawa nila. Ngayon, sa Biblia, gipatinaw ba yun nga kini si Satanas bakakon yun
Brad Hernan, sumala sa Biblia? Oo, Reverend. Atong basahon sa Juan Kapitulo 8, versikulo 44, mao kini. Kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kawalingong kinaya, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. O di nakita nato nga sa gi-highlight read kamugikan sa inyong amahan nga mong yawa. O ang inyong tingwa mong pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamuno sukad pa sa sinugdan. Siya walay labot sa kamaturan, kay ang kamaturan wala man di kaniya. Sa gi-highlight green, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Ang description sa yawa mamumuno, pagka mamumuno mupatay ang yawa lugar. Na tungod kay mamumuno man o mupatay, gitawag ba ang yawa sa Biblia, Brad RJ, pod og kawatan sumala sa Biblia? Oo, Reverend. Ato lang mang pagabasahon sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, nangingon, ang kawatan muanha aron lamang sa pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Bisag di arata, no? Kinsa man ang kawatan, kinsa man ang mulaglag, ang katong mamuno, kinsa man ang mamuno, mao ang yawa nga bakakon. Ang pagpatay niya, lipaton ka niya, patuhon ka sa binakak ba? Busa gitawag sa Biblia og kawatan. Og kay tungod kay ang yawa, gitawag magmamumuno, no? Og kay mamumuno man, giingon po natong kawatan, sa unsang paagi siya mahimong mupatay o mamumuno, sultihan kaniya og bakak. Hay ng prueba, Brad RJ. Ato lang mang pagabasahon diri sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 12, nangingon, ang diha sa daplin sa dalan mao ang mga nakadungog. Apan unya mutungha ang yawa og ang pulong iyang sakmiton gikan sa ilang mga kasing-kasing aron dili sila managpanuo og dili maluwas. O di nakita nato, tungod kay ang yawa, gitawag magmamumuno, no? O kay mamumuno man, giingon po natong kawatan, sa unsang paagi siya mahimong mupatay o mamumuno. Ang paagi din niya sa gibasa ni mo, Brad RJ, sa Lucas 8:12, kadto daw diya sa daplin sa dalan, mauman ang mga nakadungog, nang gisultihan lugar mahitungod sa pagbalita sa matuod nga ebanghelyo, pero mutungha daw ang yawa ug ang pulong iyang sakmiton gikan sa ilang makasing-kasing aron dili sila managpanuog dili maluwas. Sa ato pa, kung dili maluwas, di patay. Ang pagpatay o ang pagka mamumuno sa yawa di ay mao ang paagi nga dili ka maluwas, sultihan kaniya og bakak, ipanghimakak ang tinuod para dili ka maluwas. Hain pa sa Biblia, bradon, nga gimensyon nga ang mga kawatan parte kini sa yawa kay gikapungtan kini sa Dios, bradon. Okay, Reb, Reb, sa Jeremias, Kapitulo 23, versikulo 29-30, dili ba ang akong pulong sama sa kalayo, nagaingon si Hiuba, o dili ba sama sa maso nga nagadugmok sa bato? Busa, aniya karon ako, batok sa mga manalagna, nagaingon si Hiuba, nga nangawat sa akong mga pulong, ang tagsa-tagsa gikan sa iyang isig katao. Nakita nato, nga doon nagi kawatan, makita nato. O, dili ba ang akong pulong sama sa kalayo na gayon siyuba o dili ba sama sa maso nga nagadugmok sa bato? Sa ito pa, ang pulong sa Dios, mudugmok yun. Muna nga, nagingon diyon, busaan niya karon ako batok sa mga manag na nagayon siyuba nga nangawat sa akong mga pulong. Di kong nangawat, ang tawag na, kawatan. Eh sa Biblia, kinsa ang kauban sa kawatan, Brad Hernan, sa Biblia, atong susihon? Dinhireberin atong basahon sa unang Korinto Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod sa 10 ang atong pagabasahon mo kini. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapadunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makihilawason o mga tigsimba o mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Nabasa nato, mga mahal namong tigpaminaw, sa versikulo 9, nag-ingon, nasayod ba kamo
nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Atong gipangutan na ganina kinsang kauban sa mga kawatan o tulisan, ayaw kamo pagpalimbong. Walay mga makihilawason o mga tigsimbag o mga Diyos-Diyos, kadua, o mga mananapaw, o mga bayot, unsa pa, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili di ay kinibuhat nga matarong ka ng mga kawatan, pananglitan, na pamatud-an ang kawatan mo sa doktrina, makarayo, kontrapartido sa atong doktrina, kawatan sa doktrina. Pagkakawatan, kay kauban man sa kawatan ang magsisimbag mga Diyos-Diyos o uban pa, unya gitawag man nagdili mataraw, asa ang sangkuan brethren, makarayo nga kawatan sa doktrina sa PBCM. Subong. Asa brethren? Adto kini sila sa nagkasilaob sa kalayo ug asupre reverend. Basahon ako ang prueba sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno ug sa mga makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios ug sa tanang mga bakakon, mamuning yawa ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Unsa may kaluwasan ninyo makarayo, nagsulti-sulti, nagwali mo nga diha maluwas. Unsay maluwas? Nga kanang doktrina nga inyong gigamit ang sa PBCM na, kung nakawali mo na, kinawat mo na, manang giingnan mo na mugtulisan o kawatan. Pagbasa sa Biblia, asa puntarya, asa inyong puntahan, ngadto sa kalayo. Unya, kinipod si Jimmy Pinaso, na naway kay naakunoy mga nagkaon og mga baboy unya nag-inom. Pagbasa brethren sa gipang post nila brethren unya ato ning gitubag. Pagtubag nitubag po diyon si Nikki Macarayo nga anak ni Hermoines Macarayo. Okay. Brethren. Atong basahon reverend, atong i-display sa screen ang conversation nila ni Jimmy Pinaso ug sa kaubang ministro Arman Rangasaho. Mao ni tinuod bitaw brad, kaming taga Usamis nakabalumi ang kaluwasan na as PBCM. Kaluwasan sa inom sa pagkaon sa baboy, kaluwasan sa inom sa pagkaon sa baboy, bersikulo 2 naatanan sa PBCM brad ang kaluwasan sa tanang bisyo. Kaya dito kami sa PADM, dahil dito namin nakita ang tunay na turo ni Master sa amin, lahat kami taga Usamis, dito kami dahil dito namin nakita ang saktong pagturo ni Master, wala sa PBCM. Iniwan sila dahil mabaho na ang lugar nila, mabaho sa alak, mabaho baboy, nakatira na dyan ang mga kumain ng mga pig. Kaya iniwan sila dahil ayaw na sa kanila ang espiritu, ang katawan sa kanila, pero ang espiritu nasa Danau kasi mabango doon at walang amoy alak at walang amoy baboy. Yun ang totoo. Na ang explicar niya na brethren, kung doon na may naghubog-hubog og sa gidili nga pagkaon og baboy brethren, nganong damayon man niya ang wala makakaon. Mo nang atong gitubag nga ang kasuguan dili man lang diha sa baboy. Matong atong gipakita nga ang anak ni Macarayo nganong wa man mabadlong nga nangarsonis man, pero gitubag ni Nikki Macarayo nga kung hisgutan kuno ang sala, gamay ra kuno ng iyang sala brethren. Atong i-display ang iyang pagkatawa o ang iyang pagkantalita lugar brethren. Okay, Monis Nikki Macarayo, anak ni Hermoines Macarayo. Ayun siya, pag sure mo oy, maulaw sagtas inyong binuhatan. Ha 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 ha. Mana yareb niya dugang pa niya ginom dere sa iyang comment. Inom here, inom there, laklak malala. Kabit here, kabit there. Baboy here, baboy there. Pantalon here, pantalon there. Siya buhay here, siya buhay there. Sulod og club here, sulod og club there. Disco here, disco there. Sa maigo lang, sa uban ha. Kay murag sa pantalon rajud ko na igo ani galing. Ha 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 ha. Matud pa niya nga siya buhir, nakita na to, siya buder. Niadtong ako pa ang barangay captain, doon na may gitawag brethren nga surrendere. Kanabang gitawag og tukhang ba brethren. Wa kakaybaw nga ang duol sa among kinabuhi o kanang imong uyuan napapa-surrender o nagkandak para mawala ba tong mga binuhatan ba sa magdruga. Nya waday kakaybaw nga
ang imong uyuan igsoon sa imong papa naa ng bata giunsa ba nimo nganong masakit magka nga amo manggitubag nga nagkinaplo mangguna si Jamie Pinaso nga mabaho na daw sa PBC compound dahil meron daw mga lasinggiro uminom ng tandway na ang imo lugang uyuan wa mo inom ana giunsa ba nimo nagkinaplo man ka nya karon motong among gipakita din ang pagsayaw-sayaw niya ato makita nga nagkarsoni siya. Sa pagkakita nato, ang iyang buti pasabot nga gamay lang kuno ng iyang pagpangarsonis. Unsay gamay? Ang pangutana kay naamay pundok ang imong papa, siguradong di ka mo angkon o dili ka maluwas, kaluwasan yun. Ikaw may nagpili-pili nga gamay ra na sa Biblia, brethren. Ang pagpangarsonis, gikahimutan ba sa Dios? Kung ang tao maluwas, brethren, kasilagan ba sa Dios o gidumtan ba sa Dios ang mga luwason sa Dios, brethren? Walay pagalawason nga gidumtan sa Dios, Reverend, kay kining pagpangarsonis dilumtanan ni Dios, basta kini siniki apil ning gidumtan. Ingon siya nga gamay ra kuno na, brethren. Siya kasultihon. Pero sa Dios, ang Dios musulti gidumtan kana. Wa ni maayo pag-train siyang papa, Wala ni brethren. mag-train. Atong basahon Reverend sa Deuteronomio kapitulo 22 bersikulo 5. Ang babae dili magsulob og biste nga iya sa lalaki, ni ang lalaki magsulob sa biste nga iya sa babae. Kay bisan kinsa nga magabuhat nining mga butanga, dulumtanan kang Hiyuba nga imong Dios. Sa Bibliang Katoliko, Brad Hernan, giunsa na sa pagpayag. Mo kini Reverend atong basahon. Ang babae kinahanglan nga dili magbistig linalaki o ang mga lalaki kinahanglan nga dili magbistig binabaye. Kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tao nga nagabuhat sa ingon. Na nakita nato, unya na mahidpay siya nga duol ra kuno nato, brethren, ang pagparsonis. Kung sila dili mo tuo, dili man madahig ang mga nagpatuo o nagpanambag. Ngano mang iamong man nimo dito, ang among gitubag kay yung ka nga balikan tang gipost nimo. Now, sa maigo lang sa uban ha. Kay murag sa pantalon ra jud ko naigo ani galing hahaha unya katong naay iyang gisgutan nga Dimensyon. giminsun niya brethren ba nga gamay ra gikuno na Kung iniphanay tag sala, mudaog jud mos kadaghan sa inyong mga sala. now Ah. mudaog kuno kay ang iyang pagsabot kung iniphanay tagsala mudaog jud mos kadaghan sa inyong mga sala. Nakita nato di nagkinapayas pagka nabasa sa Biblia kanang buhata gidumtan man ka unsa man nimo pagkaluwas. Nakitaon mo mga mahala mong tigpaminaw pagpatuon sa imong papa oy. Ha? Musa mga mahala mong tigpaminaw mong gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamatura, no? Miabot naman ang oras, sundan lamang ninyo kaamo pang ipakita ang mga kinabuang nila, ang mga binakak nilang pagpamatod nga dili makaundan kay doktrina mangud nga iya sa tao. Dini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sangalan sa among magtutulo di bayan Master Tomas din Senior og sangalan usab sa kauban nga mga ebanghilista. Kiniusab si RJ Patak. Kinuusap inyong isang ni panglista Brother Rinaldo Pipi. Kinausap ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.